Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Sultihi gani ko si mong plano kung unsaon nimo. Ang nakita na ko nga nindot nga plano, suoron nato si Dana. Suoron gyud? Oh. Ato bang bulatikan ba? Ug sa dihang masuod na nato siya, daghan na tagbintaha unya nga makakita tagpaagi aron iuli niya ang mansyon diri nato. Magsilpi ka nang imo nahuno na ang paagi, Ronnie? Daghan kayong paagi, honey. Basta salig lang ako. Ako rin bahala ni Dana. Di siya lisod para nato. Ay, lingkod, sir, Pepeng, lingkod, sir. Salamat, Poldo. Ikaw, Sir Nelson, din ikaw. Napamayda kong bakante din eh. Salamat nang. Uy, sa man rong ni Uyog. Ang among sauron, sir. Buyog mangguning among baygon. Pasensya, naging kaayo ha, Sir Pepeng. Iyon na. Idana. Sir, maayong hapon ninyo. Oh, nganong niya pa man mo din eh. Nganong wa pa man mo puyo dito sa mansyon. Kuan sir, nag-istorya naman mi ni Sir Nelson bahin ana. Unsa may inyong giistoryahan? Kuan papa. Ni pasabot mong gud nako si Idana pa. Nga di pa sila anda mo puyo dito. Kay naa pa sila daghang giasikaso pa din eh. Mao ba? Unsa man, ha? Nag-uol mo sa inyong mga butang din eh. Pwede man nato ipakuha sa atong mga tao. Ang tanan nga importante ninyo, pwede na ninyong dadoon dito sa mansyon. Kuan, Sir Piping. Ayaw ka bala ka, papa. Nagsabot namin ni Idana. Basin sunod semana, mubalhin na sila og puyo dito. Di ba, Idana? Kuan man ko. Ay, kuan, Sir Pepeng. Sir, labing siguro sa sunod simana namin mo balin sa inyong mansyon. No, sayop imak. Dili among mansyon. Kundili, inyuha na tong mansyon. Nakabutang ni kadto sa pangalan ninyo. Ay, mao ba? Salamat kayo, sir, ha? Gusto ko nga di na mo magpaabot og laing adlaw o sunod semana. Karon na. Balhin na mo dito kay andam na tong puy-an ninyo ang mansyon. Nelson, Papa? lihok ka na yun ninyo, ha? Kung unsay mga hakutunon din eh. Pagtawag og mga tao, aron mahiluna na sila si Idana. Papa. Unsay upa? Lihok na yun. Badong. Dako ang akong pagmahay na. Nasayop ko sa babae nga akong gibiduhangan. Usa na siya kabantugan karon sa tibuok limokon. Ug di lang din sa mong dapit. Halos sa tibuok lungsod sa Buena Suerte. Nabaniog na kayo ang pangan ni Dana. Ug daghan na kayo nagdawat ka mga grasya. Tingali ko na ako na siyang nasawa karon. Ako unta ang usa sa pinakabulahang tao sa tibok kalibutan. Kay kawas ka kwartahan na unta ko, di sa gid unta kabintahan ang kanyak ni Dana. Pero, lisod na kayo. Dako na kayong kahiubos ni Dana nako. Ugos pa, naminyo na ko ni Leslie. Pero unsa ka? May mahimo pa ka ko ini aron maangko na ko pagbalik si Dana. Apan unsa makay maayo na kong buhaton nga nahigot naman hinuon nga akong kinabuhi ni Leslie. Kung iresgo na ko ang akong kinabuhi ni Dana, labing siguro mabutang sab sa dakong peligro ang akong kinabuhi ni Leslie.
Sayang. Sayang gud. Pero tingali, di pa sa buwahing tanan. Napasiguro ko'y mahimo kung mahatagan pa ko og chance ni Dana. Labing siguro naapagyud siya. Naapagyud siya ipagigugman ako. Unsa magitay di Puldo? Mubalhin ta o dili? Mura man lagi wa mo kihul sila sa Sir Nelson na ibalhin ta ron. Sapon na kayo, Makoy. Sa pasad, wa ka makadungog sa gisulti ni Sir Nelson nga mubalik na sila din ni Ugma. Pero mando manggod ni Sir Pepe nga pabalhino na gyud ta karon. Mao lagay. Pero di pagyapon ta kabuhot kay mag-agad yapon ta sa hukom ni Dana. Bitaw. Ay kana sa gyud si Idana no? Di sa gyud masabtan ang kinaiya. Mao lagay. Hilom lang diamak. Nganong imo masagyong basolo na si Dana nga humana man na siya mo pasabot ni Nelson. Ay dili magud baon ang katarungan ninyo Puldo. Mao lagay. Gataga na ganit ta uli aso pagibalibaran. Gilad bang kaayo na ay. Mao Gilad kay lagay. na. Mo lagay. Oh. Kung ikaw lagi pasultihon. O lagi. Para na kumakno. Way ngilad sa minatarong nga balibad. O niya. Kung saon man na naron kung dili kita mo balhin ron. Mahiubos na niya hinuon to si Sir Piping. Basin og bawion na lang hinuon ang mansyon. Ay mao gani tuyo ni Dana nga bawion na lang nila og balik kay diba kang ganun kay? Kay nga no? Kay di gani siya interesado. Ay. Ikaw rin interesado kay Makoy? Kay nga no? Dili day ka interesado, Puldo? Mo lagay. Dili ba di ay? Mo lagay. Ganun ma-interes man ko. Nga di man tuwa-tuwa. Di tuwa ko apod. Di man ako gatagan. Si Dana man. Ay, bisa na. Pero mura na baya na natog anak si Idana. Ay, mo lagay. Wa na nagpasabot. Imak nga. Abi kay... Kay, Kay kita'y nagsagop ni Dana ang ato na yung desisyon may matuman. unya, Kon? kulon siya. Kuno sa kalipan ni Dana. Ay, di mo siyang padayon. Ato hino sa suportan. Ay, ambot lang yun, Puldo. Kay para na ako, no? Mo lagay. Kinahanglan na gagasundo na itong gisulti ni Sir Piping nga adto na ta mo puyo gyud sa mansyon. Mo lagay. Oh, di ba? Kung gusto yung kamakno, nala. Ikaw na yan dito. Kay, Kaya niramin ni Dana din eh. ay sus! Pulos di mo mga way ayo ay. Ani, Oh, Ronnie. Diin ka magikan. kan, dito ko gikan silang Idana. Dito ka gikan sa mansyon? Juan, doon na dahi ko'y isulti ni mo. Kuan ba? Karon palang ganin ako na klaro, kay katong usang adlaw, naniid ko dito sa inyong mansyon. Ha? Akong nahibawan nga wa pa gyud ay mamuyo sila si Dana dito. Unsa? Oh, Uy, imposible. mao na'y labing tinuod, hani. Nga naman ka no? Ambot ko noon sa katinuod, ang akong nadungog nga si Idana kuno. Di interesado nga mupuyo sa inyong mansyon. Wow! Too good to be true. Oh, mayo hinuon kun mauna. O basin og scam lang na siya, Ronnie. Oh, abot lang sa gyud ka. Basta kay wa pa gyud sila mupuyo sa mansyon. Malipay gid ko kung tinuod na. Pero imposible kaayo eh. Kadtong mga naw nga. Labi na gid si Idana nga sa akong tanaw. Mapahimuslanon man kayo to si gayon. Ha? Dili ko mo tuo nga dili sa ganahan dito. O basin og nagpapresyo lang na siya aron ingnon. Nagpadugang og pusta aron mo bilib kuno hay si Papa. Basin sa tod. Ang ako bisang nabantayan no, kanisang ako amahan gid no. Humok sa gikay ilong. Dali king ilaron. Pero sagdi lang, magpakisayod ko ni Taran. Ayaw ka balaka. Sakto to imong giingon. Ako'y mudawa ni Idana. Agtuon ako sa ila. Saan mo siya? Ako si Amikahon. Makigsuod ko niya. Ug ako siyang istoryahon aron ihatag niya nako ang mansyon. Sa? Oh. Nga naman bisiga mo na imong mga mata, Ronnie. Kaya nga no, doon na ba'y problema? Oh, wow, man.
Gusto kay ka, Hari. Maayo kayo nang imong nahununan. Mao ginay akong gisulti nimo, di ba? Og maahan, magkuyog ta dito sa ila. Atong istoryahon si Idana. O niya, sir. Unsaom na to ana nga. Dele mga si Idana. Sao naman lang nako ini Badong. Nga may pasalig na bag ko ni Papa nga mubalhin ni gudi unya sila. Mao na. Mao na dia, sir. Kuyawan ko eh. Ha? Mahibaw si Sir Pipi nga. Wa pagyapon sila malhin. Magduda gid siya nga. Basing kita'y kasukan. Mao gini posibleng mahitabo Badong. Lisura na, sir. Sigurado man gid nga mangutana sa niya si Sir Piping kung nibalhin na ba sila. Nya. Unsa may maitubag niya. Kon, tabangil mo niya ko pasabot ni Papa Badong. Nga, samot! Maglisod na ba kong pangatalungan, sir? Basig ako'y kasabaan si mong amahan. Nga, isog na ba kayong Sir Piping kung mao ni masuko? Tabangal ko na to pagpasabot si Papa. Nga, Nangandam pa sila si Idana. murag di gina madawat ng katarungan na, sir. Kay, nakadungog masisiraan na nga. Mao na itong isulti niya sa simganan. Oh, Kung maulang yapon na itong pasangil, malagmit. Kita imabuthan ini. hasta bitaw ko Badong. Naglipo ko kung unsay akong angi ikatarungan. Pero sir, ya, hawa, na ako'y nindot nga nahuna-hunaan. Ha? Unsa man na Badong? Murag usar gi solusyon ni sir. Di ba? Gahi magkana si Idana nga mo puyo sa mansyon. Oh, unya. Natural, sir. Kung maminyo si Idana sa tag-iyas mansyon, sure bulgid ko. Mupuyo na siya uban sa tag-iyas mansyon. Temper gudo na Badong. Mura mag di man na mao. Mao, sir, mao. Mao kayo. Kalong ito niya. Kwintahag maayo. Kung maminyo siya pananglit nimo, pananglit niya. Siyempre. Wala na siya choice. Choice ba? Mauban siya nimo. Daan pa ko. Simang yun kay Kabadong. Bitaw, sir. Hindi pa katawa natin kay seryoso naman kay ka, sir, eh. Seryoso na kay ka. Pero, abi ni mo, mura rin komedya na ako, ha? Mura komedya ba? Apan maunay labing tinuod nga solusyon sa atong problema. Badong, pangita pa og lain. Tabangi ko kanang dili ko maangin. No, ako. Wala. Wala gid, sir. Kinahanglan yun nga maangin ka. Na, buang ang tingali ka Badong. Ano sa mga katinunto, eh? Kutasan ko ining dapita, uy. Sa kaon kaayo. Bagay ni sa mga squatter ning lugar. Kalma lang, gila, kalma lang. Nagsabot na biyata nga kinalang buhaton nimo nga di ka masabtan ni Idana nga imo sing gidwaan. Dili ka angay mabalahkan ako, Ronnie. Kay kung drama na hiskutan, dili ko pintahaan anang matangas trabaho, uy. Kay maayo kayo ko mo acting, no? Mao gani, kinahanglan nga magbantay jud ka sa imong mga lihok. Ilabi na sa imong sinultihan. Nakailabay kay ko nimo nga dali ka ra kaayong mapikon. Salig lang lagi. Kaya na kayo na ako si Dana. Pero sige, mula hosta sa ila. Doon na kayo ang ilabay. Tana. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!